Akong hulman ang gikutlo rapod sa among propesor sa una sa seminaryo nga karon obispo na sa Tagbilaran, Bishop Abet Uy. Do you agree? Judging a person does not define who they are. It defines who you are. Kabantay mo sa Ebanghelyo gahapon. Ang mga Pariseyo, gibuhat nila tanang pamaagi aron mapakaulawan ug mapagawas ang batasan sa babae nga nanapaw. Pero ang ending, kinsang sala ang nailhan hinuon sa mga tao. Ang ilahang sala, mautong mihinay-hinay silag pauli, haskang ulawa. Tuod no, mga igsoon, kana bang maghukom ta og laing tao ba? Kinsa tuong batasan ang mas mailhan hinuon? Ang batasan ba sa tao nga imong gi-judge? I don't think so. Kay wala man tay proof. Or basin ang imuha hinuong batasan maoy ilang mailhan kay sa imong pagpanabi, sa imong judgment aning tawhana, daghan ang nakadungog, ang naa hinuon sa ilang hunahuna, ang imong batasan, ingon ana day na siya. Bati day sa batasan, hinawayon day siya, himantayon day siya. Ang imuha hinuong batasan ang nailhan, tinuod gyud ni.